Yes! Focus. Yes. Yes, hello, what's up mga igala? Another video na sad nga way klaro pero matag og kalingaw ug TikTok. Yes, what's up mga igala? Another video na sad nga way klaro pero matag og kalingaw ug idea kaninyo. Syempre atod kaninyo sa nag-iisang DJ nga may pagkatisoy Biboy Bugoy ang papas umuwag kang sa kasakit sa tagsa-tagsa ninyo ka mga dugha. Anyway, karon mga igala, no, welcome to vlog 30, no? Vlog 30 na ta sa Biboy Bugoy TV. Siyempre. Kamasti. As you can see, ako rang usa diri karon mga igala, kay nay klase ang ubang tawo. Okay. Before na to, before mo start to sa ato ang video, for this video, bigala, don't forget to subscribe. Then click the notification bell para ma-update mo sa mga bagong para sa bagong videos nga way klaro pero matag yapon og idea sa maani kaninyo mo palipay o mopapas sa kasakit sa tagsa-tagsa ninyo ka mga dugyan. So karon mga igala, no, kay sa atong vlog 30, welcome to vlog 30 sa Biboy Bugoy TV. About to show you mga igala how do I how do I edit, basta kung saan ako pag-edit sa akong mga videos na atong i-upload inyong gikalingawan mga higala gikan sa camera down to our laptop. So anyway mga higala, ang akong equipment sa pag-edit, ang uban niya magamit naman silang Android phones, tablets, depende ra, not necessary nga naka-PC ka or naka-computer maayo kay ka ma-edit, but ana sa skills mga higala, wala na sa equipment, na sa nagamit, wala na sa gamit. Okay? So karon kuan lang as beginner sa vlog mga igala, mugamit man ko og ganang PC which is, so ang ato gamiton jud no sa ato mga videos mga igala kay ang ato ang laptop, then sa pag-capture sa ato ang kuan kay DSLR Nikon D5100. Anyway, ang atong topic karon kay how do I edit my vlog. So ako ipakita sa inyo ang akong equipment. As you can see, no, kanang mao ni ang ato ang laptop is Premiere Pro. So hinatag ra sa di sa kuha. So about ana to rang i-insert ang ato mga videos. So mag-edit man karon sa vlog number 28 nya og vlog 29 og ang kani atong gi-shoot vlog 30. So yung i-insert ang inyuhang kaning videos dire na, then change sequence settings para if unsa ang settings ninyo sa camera down to your Premiere Pro C6 kanang maura sad ang inyong makam up dire. Atay mga tools dire, then ay mga effects. So inyo ra nang explore, no, explore lang mo diha sa atong mga ginamit dayon ikaw man ana after kay ari mo sa file dayon i-save na ninyo mga igala as MP4 para ready na siya ma-upload sa internet. Dayon format, use ang inyong i-format mga igala kay 6.264. dayon 6.264 nya kasagaran sa kung gamiton mga igala kay kaning YouTube HD 1080 pixels within 25 frames per second. So and so much for that. Mo na to, no, la dito ra ko to perting mo buang higala sa ako ang anang how do I edit my video. The next time ato na ning kauton jud siya broad mga higala, tudloan to sa mga transitions katong gigamit unsa ang pag-insert sa mga effects, mga video effects, audio effects, audio transitions, video effects, video transitions. Sa audio mixer na to kanang mo insert ang mga audio diha, mga insert tag effects
tunton na i-record jud. Pero karon natagan ta mo insights ug unsa ang akong gigamit nga kanang materials, equipment sa pag-edit sa atong vlog. So sa aspiring beginners diya, aspiring vloggers, kanang you can now start. Medyo may unang mga igala din. Before dyan mo start vlog, syempre ang passion ninyo sa pag-imo vlog, ang passion ninyo sa pag-edit sa vlog, ang gusto ninyo, i-love ang pag-imo vlog. So dahil lang gutom, siguro na din natutas ang mga igala kay salamat dahil sa naabot sa diri nga part. Oh, salamat dahil mga igala sa naabot diri sa part sa vlog. I hope i-subscribe na mo. Then click the notification bell para ma-update mo sa mga bagong videos nga may klaro sa mga pero matagog idea sa inyo. Then, at ang isa niyo uban natong vlog no, how to be a DJ, mga how to natong vlog mga igala, daghan pang umaabot nga vlog nga inana. Then, don't forget to subscribe lang ha, mga to kong giingon. Dahil lang ko gutom mga igala no, until next time sa itong vlog, sinuday si B-Boy Bugoy, among papas, ugol tayong sakit sa tagsa ninyo kamandugan. Until next time, salamat, bye bye.